Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, ninigtungura karon amo na sa kamang pagadapiton sa usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo nga unta nakamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas sa hinungdan nga magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban sa mga basang referensya nga kung kini gigamit pinagi sa pagtulod ni Master Del Caramo sa pagpamaton nga dili ginasupak ang Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang magkaigsunan sa nagakalain-lain karon ang mga dapit diin sa inyong pagsunod labi na sa PBCM compound. Kumusta kanining tanan? O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon o gani pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaiglaan o kaigsunan? Kini usab si Brother Romy Rama Kamos katambayayon karon sa pagatod kaninyo sa kamaturan o karon magpaila pa ang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong nining higayon na karon sa pagatod sa kamaturan nga kaninyo o nining higayon na ikauban pa ang sa pagkaministro. Kumusta o may pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan o mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga inyong kauban ining tungura o niadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Abaron sa pagdisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Salo. Sa atong pagtuon karon mga mahal namong tigpaminaw, bahin kini sa pagbantay sa kasuguan. Ato nang napamatod-an nga dili tinuod nga walay pagbantay namo sa kasuguan. Pero tungod sa katarungan nga ang dili lugar pagbantay sa adlaw nga ipapaway namo mo'y nakapahimo nga dili tinuod mao man gani nga giluwatan kana ni Mitchell Bendilio nga nanukan sa Dipolog sa programa niya sa DXDR alas 7 ngadto sa alas 8 adlong Domingo sa kagabion kay nga ato po diha alas 12 man ngadto sa alauna. Ang mga pagpamatusab nga atong madungog sa mga pagsibya sa SDA kon Seventh-day Adventist, daghan sila nga katarungan nga gipangbuhian nga og dili ta nagbantay sa kasuguan nahimutang dautan nila. Mao na nga among gipamatud-an nga may mga sita silang gipanggamit daghan man ni nga gipangbuhian ang ato naman nga natubag tong mga pamahayag diyan na kay ang mga pagpamatuod nga basihan namo kay ang Biblia god sa pag-abot na sa Espiritu Santo ang tanan nga gisulti ni Kristo ang Espiritu Santo mo'y magpahinomdom niya na. Basahon ko sa ang 1:14-25 ngadto sa 26 nagingon. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa amhan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang og magapahinomdom sa tanan nga gisulti bahin kang Kristo. So ang balido karon nga mosulti kay may gipanghawiran man sila, may tungod sa adlaw nga igpapahulay ato nang natubag ang uban. Kini na usab ang ilang gipanghawiran. Pero ang tumong sa matag usa nga kung sila mao ang katawhan ni Kristo,
Ang ipahayag lang yun diha niya na si Apostol Pablo mohatag og pagpabangon ni atong mga nakatulog, gi-address ngadto sa mga patay. Og ang ilang bulaton sa pagpapamata para hatagan sila o buhatan sa pagpamata pinagi sa kahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Hay nang prueba niya na Brad Rome sumala sa Biblia nga sama ni Apostol Pablo nga nagpapamata siya ni atong mga katawhan nga wala makamata sa tinuod, pero ang ilang gigamit para ipamata mao ang kahayag gikan sa atong Ginoong Jesucristo. O ato lang pagkabasahon Reverend kini kasulat sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 13 o paingon sa 14 nagaingon dinhi. Apan ang tanang mga butang nga ginapadayag pinaagi sa kahayag kana sila makita kay ang tanang makita kahayag man. Tungod niini ginaingon pagmata ikaw nga nagakatulog ug bumangon ka gikan sa mga patay ug pagahayagan ikaw ni Kristo. Nakita nato sa pagpamatod ni Apostol Pablo nga ang tanang mga butang nga gipadayag pinaagi sa kahayag, ang kahayag ra gyud mo'y magpadayag sa tanang mga butang pinaagi lang sa kahayag. Kana sila makita kay ang tanang makita kahayag man ug di nato makita ang katarungan. Istoryahon lang, unya lipat-lipaton lang ta og kami ba'y naglipat og sila ba ay dili ka na kahayag, kay dili man makita. Pero sa mga alagad sa Dios, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, nga gikuhaan natong ehemplo, ingon si Apostol Pablo, tungod dini ginaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog, ug bumangon kagikan sa mga patay, ug pagahayagan ikaw ni Kristo. Katong ipagkamata, kadto mang nakatulog, ipabangon sila gikan sa mga patay. Dili kini sila literal nga patay, kay naghatag manggani og pahamangno si Apostol Pablo, malalaki man o babae, kon ang usa ka babae nga nagpatuyang siyang kaugal, tawgon na sa Biblia og patay, pero di na patay nga literal. At usang kuhaan og priba Brad Bacarayo nga naghisgot og ehemplo nga babaeng balo nga nagpatuyang, pero ang pagpasabot ni Apostol Pablo, gitawag na sila patay, sumala sa Biblia nga ang nakapapatay kanila tungod sa ilang binuhatan nga dili maayo. Busa para paghatag og prueba nga kining pamatahon ni Apostol Pablo nga nagakatulog, ipabangon sila gikan sa mga patay, kay paghahayagan ikaw ni Kristo, ingon ni Apostol Pablo, busa bumangon ka gikan sa mga patay, nga kana buhi ang ipasabot niya na Brad Bacarayo. Diri sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6. Apan ang babaeng balo nga mapatuyangon sa kaugalingon, patay na bisan samtang buhi pa siya. Di klaro nga ang nagpatuyang sa kaugalingon, patay na bisan samtang buhi pa siya. Por iso, nga katong mga naa sa pagpahayag ni Apostol Pablo, pagmata ikaw nga nakatulog, buwangon kagikan sa mga patay, buhi na, pagahayagan ikaw gikan kang Kristo. Nganong giingon na sila patay, asa na sila nabutang? Kanang mga patay, naa na sila sa gitawag o katilingban sa mga minatay. Gitawag na sila o nangasalaag sa pagsabot. Ay nang preba niya na Brad Rini, sumala sa Biblia. Niya Reverend, sumala din sa Proverbio, kapitulo 21, versikulo 16 ang gingon, ang tao nga nagasagsagikan sa dalan sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Di klaro. Nga ang tao di ay nga nagasagsaag gikan sa dalan sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Lugar ang ilang pagpahulay na sila sa katilingban, pero kanang maong katilingban sa mga minatay na. Kung basahon nato na sa English King James Version, Bradone, iyon sana pagpayag kining 21:16 sa Proverbio. Okay, basahan na to sa English King James Version, Reverend. The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Gitawag di na sila sa kongregasyon sa mga patay. Pero buhi na sila nga naadya niya na. Nasaag lang na sila sa pagsabot. Boy no, kung ang adlaw igpapawlay padayon, unya nag-ingon mi nga dili padayon, di nasalaag.
mi ang mga ministro sa dalan sa pagsabot. Manigingon nga naami nagapahulay sa katilingban sa mga patay or sa English pa congregation of the dead. Nakaron, doon na day iglesia nga gitawag og congregation of the dead, naa diha ang mga tao nga nasaag sa pagsabot, busag gikinahanglan ay sila nga pamathon, pagahayagan sila ni Apostol Pablo pa, bangon gikan sa mapatay. Ikaw nga nagakatulog og pagahayagan ikaw ni Kristo. Ang kang Kristo nga gipamulong mao'y atong tuhan. Unya, nining atong panahon karon sa ato nang nabasa, ang Espiritu Santo mo'y magapahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, ngano nga atong susihon nga doon na ba na iglesia sa mga patay? Kung dili kang Kristo na, imong ipaangkon na nga kang Kristo, unya managsulti mo, mga sayop na mo diha, di iglesia na sa mga patay kay, gidescribe ba ni Apostol Pablo nga giingon ba na nga buhi nga iglesia. Di kung buhi nga iglesia, hay na Brad Macarayo nga gitawag og buhi nga giingog haligi sa kamaturan. Ang buhi nga iglesia naba sa Biblia, ipamatud-an ni Apostol Pablo. Atong basahon diri sa unang Timoteo kapitulo 3 ang atong pagabasahon bersikulo 15. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia, kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Na nakita nato nga ang iglesia gitawag sa English church, gitawag og congregation. Doon Unya nagisgutan congregation of the dead. Ato pa iglesia sa mga patay. Kaya di man tinod kay ang iglesia diri gitawag magbuhi. Iglesia di kung buhi manultig tinuod dili patay nga katarungan. Yang pangutana kay nagtudlo maning 70 Adventist sa adlaw nga igpapolay. Unahon ta sa ang ilang baruganan sa pagka 70 Adventist bradone. Kung pasultiyon nato si Bendilio nga nakig-argyo o gawas pa sa gisulti sa iyang programa bradone bisan sa ilang mga libro o basahon. Kinibang Iglesia Adventista del Sétimo Día, si Kristo ba ang nagtukod nini? Ang tubag niya na, dili. Kaya ang ilang libro nga naguluhan, Seventh-day Adventist Believe, sa page 224, nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church, usa sa magtutukod, mauna si Eileen Goldwhite. O niya, sa babagid mismo sa pastor nga si Mitchell Bendilio, Reverend, iyag yung nikawas gid siyang baba nga ang nagmugna o nagtukod sa Ngalan. Ngalan nga Iglesia Adventista del Sétimo Día, kung Seventh-day Adventist Church, si Mrs. White gid niya na mo'y nagtukod or nagmugna. Niya, atong ibabati ang tingog sa pastor sa Sabanista, Mitchell Bendilio. Ano kaganiya mga kaigsoon na nagawali din nag-angkon nga Seventh-day Adventist pod. Hanya nitubag sa ato nga challenge nga atong gipangutanan ni atong niaging Domingo nga ilang basahon sa libro ni Mrs. White nga ang matuod nga Seventh-day Adventist kasi lang nga walay general conference kasi makinambong kasi sila kung itinood. Ang tubag tulibagbag mao dahil di making debate kaya di ka malumutubag. Ang tubag ag magmaon na ang tinukod ni Kristo di na ito tinood kaya may general conference pagsuroy nga ano mang niabot ka ditong Kristo na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man nga nag-angkon ka ikaw tinood waday ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan nga maungalan ang nagbugna ni ngalana sila ni Mrs. White. Di naklaro mga malang mong tigpaminaw nga wala day ka may balo nga ang sinugdanan iningalan nga Seventh-day Adventist gisugdana ni Eileen Goldwhite pag ingog sinugdanan. Si Kristo ba ang sinugdanan, mga mahal namong tigpaminaw? Dili na. Kung dili nato na susihon, at ipamatod kang Kristo ning pagtulunan, pero di ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist, si Eileen Goldwhite, siya founder, di man si Kristo. Ang problema diya, magtukod na po diya pagtulunan atong ipaangkon kang Kristo. Kita mo na, ang gitugan ganina ni Mitchell Bendilio, ang sinugdanan na kabalo ba ka? Ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist, kanang Adventist,
si Mrs. White Na, tanawa ra. Dili gid kang Kristo. oh na karon katong iglesia ba nga gitukod ni Kristo brother ni tawgon ba tong Iglesia Adventista brother ni Dili si Bendi Adventist, kundi Iglesia ni Cristo na siya. Roma, Kapitulo 16, versikulo 16, gingon, pagpangumustay ka mo ang usa sa usa, pinagi sa balaan ng halok, ang tanang mga Iglesia ni Cristo nangumusta ka ninyo. oh di Iglesia ni Kristo dili Iglesia Adventista del Sétimo Día migawas na sa ilang baba nila ni Mitchell Bernilio nga si Ellen Goldwhite ang nagtukod sa Sabadista niya na naklaro na nga diha pa lang sa pangalan sa Seventh Adventist di na tinuod. O ginatudlo ni Ellen Goldwhite kay siya may founder nga ang pagbantay sa adlaw ipapulay bililhon. Usa sa mga sitas nga ilang gikuha niya na sumala sa Biblia. Hain ang usa sa mga sitas nga ilang gikuha Brad Rome sumala sa Biblia nga pagbantay sa adlaw ipapahulay. Hain. Dinhi referin atong pagbasahon sa nakasulat sa Marcos Kapitulo 2 bersikulo 27 nagingon dinhi. Ug siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Dili ang tawo alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa din hinata mga mahal namong tigpaminaw ato nang giklaro kay ang tuhan ra ba nato ang mopahayag umuhatag kahayag nato si Kristo. Si Kristo ka Sabadista mga mahal namong tigpaminaw o nagbantay sa lang ipapulay sila ipasultihon. Oo. Pero kung si Kristo Sabadista di mo pit pud unta ang ilang pagtulunan si Kristo nagtukod kanigawa sila gumikan kang Kristo kini ang ilang gikuha nga mo ilang iisa-isa ba mo ilang ipasigarbo o barahan nga ang importante nga magbantay gyud kasuguan kay sa Marcos 2:27 niat tinuod man nga gingon mo ni ilang gikuhaan og pamugat Brad Rome Brad Rone og siya mingon kanila, si Kristo man, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao. Nakita mo na, mo di conclusion. Ang adlaw nga ipapulay, gibuhat man di alang sa tao. Di, kinanglan yun daw magbantay, pero wa sila kabantay, nga gi-reverse na ni Kristo sa iyang panahon, giingon na, og siya mingon kanila, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao. Pero ingon ni Kristo, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Sa iya ng prinsipyo, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Pero sa sinugdan, o sabihin kanila, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao. Na tinuod man na, kung hisgutan na to, sawa pa mutunga ang atong Ginoong Kristo. Gibuhat na sa Dios para sa tao, nga kanang adlaw ipapulay, pagapabantayan ka na. Unsay priba, Brad Rene, nga ang adlaw ay papulay. Gibuhat gina sa Dios para sa tao sa sinugdanan. Unsay priba, Brad Rene? Anya, Reverend, sumala din sa Exodo, Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto sa 11 ang gingon, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong bulaton, apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Yuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugon nga lalaki, bisan ang imong sulugon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluong nga nasa sulod sa imong pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, og mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga papulay og gibalaan niya kini. Mo din ilang gamiton mga mahal namong tigpaminaw. Nga bugat daw ang adlaw ay papulay, kay kung magtrabaho ka, sa unom ka adlaw gihatag ang buluhaton nga mo trabaho ka. Pero ang adlaw nga igpapulay, dili ka magtrabaho niya na. Bisan ang imong mga anak nga lalaki, imong anak nga babae, bisan katong imong mga sulugon, ug doon na kay sulugon nga lalaki, ug sulugon nga babae. Bisan katong mga dumuluong gani nga naa, nagpasilog nimo, kay kana mga sulugon ng lugar to. Bisan ang imong mga kahiyupan, ug gipanalangin niyo ba ang adlaw nga ipapalay, ug gibalaan niya kini. Kay ang original gani kuno,
nga nagpahulay nini ang Dios kay iyan ning gibalan o gipanalanginan niya kini. Namo ni ang sinugdanan na unya kay gipanalanginan man hain ang priba nga ang Dios sa sinugdan siya ang nagpahulay nini Brad Rome sumala sa Biblia. Dinhi Reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 nagingon dinhi. Ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Di ang Dios nagpahulay nini unya gipanalanginan niya ni una ang Dios ni Paulay. Dayon gihatag niya sa tao. Mo ni mga mahal namong tigpaminaw katubang gibasa nato ang Marcos 2:27 nga nihunong na di sila, ngayon, ang adlaw nga igpapahulay, mo ni ilang gibarugan. Di bugat po tuod og sila mo explain tungod kay ikating-kating man lugar. Ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Na daw be, pag-abot na ni Kristo. Dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Mo ning atong gitris up karon. Agig pagpamugat kwaon ta sa ang ilang pagpamugat sa mga 70 Adventist mo sa bitaw nga daghang nagsabadista kay ug maka-explicar sila unya wa po kay kalibutan mingon man din nga kita mo na Brad unom kaadlaw magbatag bulaton bisan unsang bulaton pero ang adlaw nga ikapito dili ka magbuhat yana kinahanglan mo pahulay ka ikaw ug ang imong mga anak may lalaki ka mga anak ug babae pahulay sila may mga sulugon ka mga lalaki og babae, pahulay sila. May mga dumuluong man nga na kanimo, papahulay sila. May mga mananap man, wadya ang mga manap kay nakaapil og pahulay. O kitaon mo. Unya mingon diyon, gipanalanginan ni sa Dios. Unya ang original nini nga nagpanalangin ang Dios og ang Dios una maoy mipahulay. Dayon gihatag niya sa tao, nya di ka mo pahulay ana. Dayon mo pamugat dayon nga ang gipanalanginan sa Dios di nagikuno na usbon. Kay ang tumong nila nga dili usbon para ipakita lugar nga ang adlaw nga igpapahulay padayon. Kay ang adlaw nga igpapahulay gipanalanginan man. Di kay gipanalanginan may makausab ba kuno sa gipanalanginan sa Dios? Wala kuno. Wali nila ang Numeros 23:20. Agig pagpamatuod nga dili mi nagbutang-butang bradone. Okay. Yeah. Susugos pagpanalangin kinsa naghatag ang Dios og kay ang Dios man nagsugo nini. Pwede ba ning mausbon sa ta? Atong sulat sa pagpakli sa tanang Numeros kapitulo 23 bersikulo 20. Okay. Numeros 23 bersikulo 20. Okay mo na ito mabasa sa maong bersikulo ni ani ang karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin siya nagpanalangin og ako dili makausab ni ana. Bakit? Klaro kayo alam niya. Kung ang Diyos naghatag sa pagpanalangin nalituyod ni ining sugo na tungod sa alay dili ginato ni mausab. Ano ba ako dili makausab ni ini kasi nagsulti na sa si sabi na sa dani. Ang Diyos. Ang Diyos sa katao. Okay, ato ning tukion pero sa di pa nato tukion, wala tay supak nga ang adlaw nga igpapahulay kung kwintahon ang Sabado. Ikapito gina nga adlaw. Karon, bugat pamation mga malamong tigpaminaw nga ang gipanalanginan sa di na nausbon padayon gyud. Mong Sabado na kanang nas Numeros 23:20 pero ato sang patalingugan ang instruksyon ni Master Ramo mga mahalamong tigpaminaw. Ato sang pabati nga instructed mi ni Master sa unang mga pamahayag ni Master kung magpamatuod daw mi dili gyud kinahanglan nga mukawas mi sa Biblia og sa mga referensya mga mahal namong tigpaminaw. Unya dili pod mi ipagpataka pagsulti-sulti. Unya dili pod mi ipagsulti nga
magsulti mig libilo kay og magsulti ta na mga dakpan kita na masumbong ta niya na. Depende na pod sa manumbong og desidido ba siya kung makita nila nga naa lugar libilo sa atong gisulti. Pero ato sang pamatud-an og unsay gihatag ni Master nga rason o para maoy buhaton kung ang mga ministro sa PBC mo'y mo dala o mobuhat sa maong pagpamatod niya atong patalingugan mga mahal namong tigpaminaw sulti gini ni Master sa una. Wala magwali ang PBCM, walang pataka, walang unsa. Kaya ikasumbong sa iyang pagwali sa kasong walay bulot. Pwede. Kaya ang pagwali sa PBCM, kaya meron mau ang Biblia. Ikaduha, ang PBCM, gagaitap sa mga libro na dokumentado. Wala magwali ang PBCM, walang pataka, walang unsa. Kaya ikasumbong sa iyang pagwali sa kasong walay bulot. Pwede. Kaya ang pagwali sa PBCM, kaya meron mau ang Biblia. Ikaduha, ang PBCM, gagaitap sa mga libro na dokumentado. Oh, nakita nato ingos Master dili ang PBCM nagpataka og wali. Ha? Dili man daw may ipagpataka og wali. Kay ngano man para pud kuno nga ikasumbong sa pagwali sa kaso nga libilo dili daw. Kay ang PBCM nagaukad sa mga libro nga dokumentado. Ikaduha, permiro mao ang Biblia. Ikaduha daw tong mga libro nga pang-ukbo. Mana pag-ingon namo ang Iglesia Adventista del Sétimo Día, si Ellen G. White ang nagtukot, mabasa sa Seventh-day Adventist Belief. Pag mag-ingon nga ang origin niya na nga nagmugna si Ellen G. White, si Mitchell Bendelio ang nagsulti. Nakikita nato na mo ang nag-ingos Master nga ang amo, dokumento pinagi sa mga referensya o sa Biblia nga. Ang PBC wala magpataka daw bikong kinikarong 220 City sa Marcos ug Padayon na kitay nagpataka niya sila walay magpataka. Nadaot si Master ni Reverend Macarayo. Unya kon kining numeros 23 20 suportar na ni sa adlaw nga igpapaul niya atong supakon di nadaot si Master. Kung tukion nato ng 23:20 ang sinugdanan niya na mga mahal namong tigpaminaw di na ba na adlaw ipapulay para isuportar nga gipanalanginan ang adlaw ipapulay di na wag tangon. Gibasa nila ang kapitulo 23:20 pero nagsugod na nas numeros 22 9 ug 13. Basaga ni Brad Rene 3 apon sa nato ang istorya niya na. Aniya, og mianha ang Dios kang Balaam, og mingon, unsa ba kini nga mga tawhana nga anauban kanimo? Og si Balaam mitubag sa Dios. Si Balak, ang anak na lalaki ni Sipor, nga hari sa Moab, nagpadala kanako nga nagaingon. Aniya karon kining katawhan nga minggula gikan sa Ehipto, minglukop sa naong sa yuta, karon umarika og tungluha sila alang kanako basin na lamang ako makahimo sa pagpakig-away batok kanila og sa pagpahawa kanila. Og mingon ang Dios kang Balaam, dili ka mag-uban kanila, dili ka magtunglo sa katawhan kay gipanalanginan sila. Og si Balaam mibangon sa buntag og mingon sa mga prinsipe ni Balak, pamauli kamo sa inyong yuta, kay siyo ba dili mo tugot nga ako mag-uban kaniyo. Ingon ra ba sila nga ang Dios kuno'y nagsulti kinsa nagsulti ana? Kinsa ba nagsulti ani? Ora sa Wade masayod kayo. Kinsa ba nagsulti ana? Nadugay kay do na may instruction. Dios ang nagsulti ani. Karon dinhina sa di pa nato patubagon ang nakasulat sa 23:20 sa numeros kung Dios ba. Gibasa sa dinhi, may instruction ang Dios kang Balaam og miingon sa gibasa ni Bradin. Unsa ba daw kini mga tawana nga naa kanimo? Si Balaam mitubag sa Dios. Si Balak nga anak nga lalaki ni Sipor, si Balaam nag-ingon nga si Balak kuno ang anak nga lalaki ni Sipor nga hari sa Moab, nagpadala kanako nga nagyon anak karon kining katawhan nga minggula gikan sa Ehipto, na daw katawhan nga minggula sa Ehipto. Minglukop man daw ni sa naong sayuta, karon umarika, og tungluha sila, alang kanako, base na lamang ako makahimo sa pagpakig-away batok kanila og sa pagpahawa kanila. Sa ato pa si Balaam, mga mahal nga tigpaminaw, naghatag og instruksyon nga si Balak di ay nga anak nga lalaki ni Pior, ni adto din ni kang
Balaam nga katudong mga katawhan nga migula sa yuta sa Ipto nga milukop daw sa naong sa yuta, ipatunglo daw bimingon man ang Dios kang Balaam, dili ka mag-uban kanila, Balaam, dili ka magtunglo sa katawhan katong migula gikan sa Ehipto. Kay gipanalanginan sila og si Balaam mibangon sa buntag og miingon sa mga prinsipe ni Balak, pamauli ka mo sa inyong yuta kay siya ba dili mo tugot nga ako magauban kaninyo. Di gyud siya paubanon kay muuban iyang tunglohon tong migula sa yuta sa Ehipto nga katong mga katawhan nga migula sa yuta sa Ehipto Israelinhon man to mga malamong tigpaminaw. Ingon ang Dios, dili ka magtunglo kanila Balaam bisan pag magsulti nas Balak kay kana gipanalanginan sila mo nay but ipasabot sa sinuganan para pagpamatuod nini nga si Balaam pugson gyud ni Balak nga ipatunglo og ang ipatunglo nga katawhan ang Israel busa dili pwedeng tunglon ang Israel kay ang Israel mo gipanalanginan dinhi sa bersikulo 20 sa kapitulo 23 sa Numeros dili ang adlaw ipapahulay ni Reverend o sa idog ang priban niya na. Okay, basahon ako ang Numeros lang gyapon, Reverend, ani ko mabasa sa kapitulo 23. O diay sugod nako sa bersikulo 8, lapos sa bersikulo 20 nga mo'y gigamit sa mga Seventh Adventist Church para nila nakahisikot mangod dinhi nga ang gipanalanginan dili mausab ilang gipares nga adlaw igpapahulaw niya. Basahon ko, unsaon ko pagtunglo kadtong wala pagtungloha sa Dios, ug unsaon ko paghagit sa kasuko niadtong wala paghagitan ni Jehova, kay gikan sa kinatumbyan sa mga kapangpangan ako nakakita kaniya, ug gikan sa mga kabungturan ako nakatan-aw kaniya. Aniya karon kana mao'y usa ka katawhan nga nagpuyo nga nag-inusara ug dili pagaisipon uban sa mga nasod. Kinsa ba ang makaisip sa abog ni Jacob kung mag-isip sa ikaapat kabahin sa Israel? Tuguti ako nga mamatay sa kamatayon sa matarong ug himua nga ang akong katapusan mahisama sa iya. Ug si Balak mingon kang Balaam, unsa ang imong gibuhat kanako? Ako nagkuha kanimo aron sa pagtunglo sa akong mga kaaway og aniya karon ikaw nagpanalangin kanila gayud. Busa natingala si Balak nga gusto niya nga ipatunglo ni Balaam, nabaligtad man kay gipanalanginan man hinoon. Di tanawang punto diri adlaw bang igpapulay di mga tao dayon og siya mitubag og miingon, kinahanglan ba nga dili ako magatagad sa pagsulti ni adtong gibutang ni Jehova sa akong baba? Pahayag lugar ni Balaam. Og si Balak mingon kaniya ngadto kang Balaam, umari ka, ako nagapangaliupo kanimo uban kanako ngadto sa laing dapit. Nagikan didto ikaw makakita kanila, ikaw makakita lamang sa kinatapusang bahin nila og dili ka makakita kanilang tanan. Og itunglo ako kanila gikan dito. Di pag-ingog, itunglo ako gikan kanila, kanang kanila nga ipatunglo ni Balak nga gisugo si Balaam adlaw bugon nang igpapahulay, di ba? Nag-repair nag mga tao, sige brother de padayon. Og siya nagdala kaniya ngadto sa kaumahan sa Supim, ngadto sa kinatumbyan sa Pisga, og nagtukod didto og 7 ka halaran, og naghalad og usa ka laking baka og usa ka laking karnero sa ibabaw sa tagsa-tagsa ka halaran. Og siya mingon kang Balak, si Balaam lugar, tumindog ka dinhi haduol sa imong halad nga sinunog, samtang ako makighibalag kang Jehova didto sa unahan. Og si Jehova nakighibalag kang Balaam, og nagbutang og pulong diha sa baba niya og miingon, bumalik kang ngadto kang Balak. Saksi na pud ang Dios kang Balaam, balik ngadto kang Balak og mao kini ang imong igasulti. Og siya midangat ngadto kaniya kang Balak, og aniya karon siya nagatindog haduol sa iyang halad nga sinunog og ang mga prinsipe sa Moab uban kaniya. Og si Balak mingon kaniya ngadto kang Balaam, unsa ang gipamulong ni Jehova? Og siya migamit sa iyang sambingay og miingon, tumindog ka Balak og magpatalinghog, patalinghogi ako, ikaw anak nga lalaki ni Sipor. Ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak, ni anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat ni ana? Kung siya nakapamulong og dili niya kana pagatunganon. Aniya karon. Morning sa bersikulo 20. Ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin. Ingon ni Balaam. O ngadto kang Balak. Nakadawat daw siya
Sugo sa panalangin. Og siya nagpanalangin. Og ako dili makausab niya na. Og siya nagapanalangin og ako dili makausab niya na. Unsay ilang kwintada? Adlaw igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Busa padayon gyud kay di gud usbon ang panalangin karon. Para masabtan nga dili gyud ang adlaw igpapahulay nga kadtong gipanalanginan sa Dios nga dili usbon na. Gisugo pod si Balaam nga pagpanalangin busa kung mapanalanginan dili usbon kadto man tong katawhan nga gipanalanginan nga gusto ni Balak nga ipatunglo kay ang kaaway katong mga Israel. Na dili niya tunglohon kay gipanalanginan man na. Dili ni naghisgot og adlaw nga igpapahulay nga gipanalanginan nga di usbon. Ay nang dugang prueba Brad Makarayo kay sa Steps to Christ o kining basan nga atong gibasa nga ang dalan paingon kang Kristo kinahanglan man gyud nga masabtan gyud ang tinuod nga kahulugan sumala sa Biblia. Kini bay adlaw gyung igpapahulay nga gipasabot nga dili usbon katong gipanalanginan kay matuod man ang adlaw igpapahulay gipanalanginan pero gigamit ang suportar sa Números 23:20. Dili oy ang Israel in taon ang ipanalanginan taon oy. Dili in taon ang adlaw nga ipapahulay ikapitong adlaw nga mong Sabado. Ang gibasa ni Brad Ronnie kaganiha ang SDA Bible man. Basahon ako ang Bibliang Katoliko giimprimatura ni Julio Carrero Rosales. Ari ko mabasa sa mao lang gyapon nga sitas. Números kapitulo 23 bersikulo 8 ang to ng atong pagbasa sa bersikulo 20 sa Números. Sa Números giingon sa pagpahayag diri. Dili ako makahimo pagtunglo sa wala tungloha sa Dios. Dili ako makahimo pagpanghimaraot sa wala panghimaraota sa Ginoo. Gikan sa tumoy sa kabukiran nakita ko sila, gikan sa tumoy sa kabungturan gitan-aw ko sila. Mga tao naginusara pagpuyo ug wala mag-isip sa ilang kaugalingon nga usa ka nasod. Kinsa ang makaisip? Kaliwat niya ko, o bisan na lang sa ikaupat kabahin sa Israel, matya ako sa kamatayon sa mga mataro, may sama unta ang akong kamatayon sa ilang kamatayon. O si Balak, miingon kang Balaam, unsa man kining gibuhat mo kanako, akong gipatunglo kanimo ang mga kaaway o gipadalaginan mo hinuon sila. Og mitubag si Balaam, kinahanglan isulti ko ang ipasulti kanako sa Ginoo. Og miingon si Balak kaniya, mangadto kita sa ilang dapit, diin ang labing duol ra kanimo, maoy imong makita. Tungluha sila. O gidala ni Balak si Balaam sa uma sa Sofim, ngadto sa tumoy sa bukid sa Pisga, ug didto nagtukod siya 7 kahalaran. Og sa matag halaran, naghalad siya turong baka ug turong karnero. Si Balaam miingon kang Balak, tindog, tupad sa imong halad nga gisunog samtang sugaton ko ang Ginoo diha sa unahan. O gitagbo sa Ginoo si Balaam o gihatagan sa pulo nga angay niya isulti kang Balak. Ang Ginoo miingon, balik kang Balak ug sultihi siya niini. Og miadto si Balaam kang Balak og nagbarog tupad sa iyang halad nga gisunog og uban kaniya ang mga kadagkuan sa Moab. Si Balak miingon kang Balaam, unsa may giingon kanimo sa Ginoo? Miingon si Balaam, tindog Balak og pamati o busa dili mausab ang iyang huna-huna. Bisan unsay iyang gisaad, buhaton niya, musulti siya og nahimo kini. Hibaloi nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangini, busa dili ako makabakwi niini. O gipanalanginan man sa Dios ang Israel. Gipapanalangin po dayon si Balaam pud ngadto sa Israel, gisugo sa Dios. Unya ang gipapanalanginan ang gitawag katawhang Israel, dili ang gipanalanginan nga dili mabakwi nga panalangin, dili ang ikapito nga maong adlaw Sabado. Di klaro, ang punto lang hibalui nga gisugo ako matong ni Balaam. Ngadto kang Balak, hibalui nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila, kanang sila adlaw igpapahulay na. Puwerteng bagaa dayong Sabado dayong mauhon kay sila. Human naman niya sila di apilog ng Domingo ana ngadto Sabado. Hurot ang adlaw. Hurot ang adlaw. Human naman niya sila panalangini busa dili ako makabakwi nini Sabado dayto katong sila. Ano mga mahal mong tigpaminaw di
napamatud-an karon nga nasaag-saag sa pagsabot di na Kay- sa iglesia Oh. sa dili buhi nga iglesia, patay nga Oh, iglesia. kay kana gani giingon human kuna sila panalangini sila. Pag ingon ana usara man ginakaadlaw na Sabado. Oh. Ang Sabado usara gyud na. Nagiingon man human kuna gipanalanginan sila. Na. Nagiingon sila di. Urot. Oh, mo nay nabaday tanan og way mabilin. Na karon mo manhiron nga gipanalanginan sila nga Sabado makana di gisila naman sa Bibliang Katoliko naman mo ani di nahurot na gikas Domingo o namang adlaw semana, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes og Sabado hurot na Kung adlaw na to na pagsabot Oh. kana gipanalanginan og adlaw na. na kusog ra ba mo basa si Bendilio Bradone sa kining gitawag og Amplified Bible Bradone. Okay, usa siguro ni sa 38 na ka-bersyon kay ang hambog ni siya nga doon sa 38 ka-bersyon. Ato ra kong ipabati Bradone nga Okay. para di ta nagbuat-buat nga hilabihan ka bugiro ning atong mga kaatbang ba. Atong ipabati. Igsoon, tabanan ta mo. 38 ka-bersyon ang Biblia nakos banay. 38 ka-bersyon ang Biblia nakos banay. Sus mana nga dabihang daghan na karon nabatay Amplified Bible Bradone no? Doon na Ah. kay Amplified Bible basahon kanina. Oh, di ay. Amplified Bible B. Kining numeros 23-20 mga kaigsunan. Natinaw naman dito sa Bibliang Katoliko nga dili man adlaw ipapahulay ang gipanalanginan diha nga dili mausab. Ang mga tao man nga Israeli Oh, ron librado man sa Israel. kay buot ni Balak nga Oh, gamiton niya si Balaam nga ipatunglo na ingon si Balaam nga sa ko pagtunglo niya tong wala pagtunglo sa Dios kay gipanalaginan man oh, di kaya gipanalanginan. gisugo pud ko pagpanalangin Oh, pag mapanalanginan na di na tuos bon Ah. dili taw na para nila adlaw ipabulay pero atong ipamatud-an nga dili na adlaw ipapahulay mga kahigalaan. okay. Sa Amplified Bible, basahon ako. Numbers, kay English naman yung Biblia ni Amplified. Chapter 23, verse 20. Ganyan. You see, I have received His command. Nakadawat siya og sugo gikan sa Ginoo si You Balaam. see, imong You see? nakita Kita, I have received His command. nakadawat ko sa iyang Sugo. mando or sugo. Oh, unsa man nga command or mando or sugo? To bless. Adlaw ipapahulay maka. To bless Israel. Oh, katawhang Israel lagi. Gingon gini, He has blessed and I cannot reverse or qualify it. Na mo nay mausab. mo nay og dasayop ta ni ilang pamatud-an nga ang Israel gihimo ng Sabado. Og ang Sabado mo din ng Israel. Ani kamo tintaon sila ka dili gyud mausab ang gipanalanginan kay para nila pabilin mong gud sila nga nagbantay nga ang mga ministro sa PBC mo naman gud magpabantay sa adlang ipapahulay. Na Karon, Unya dugang para ba na wara ba ka nagiyon ang gipanalanginan dili mausab di ra ba gid puna mo gipasabot ra ba ang ilang adlaw ipahulay gipasabot. Ikaduhang punto ang gipasabot anak ni Balaam nga dili mausab ang gipanalanginan tungod kay ang gusto ni Balak manggod balihon manggod kay tunglo man iya. Unya ang gisulti sa Dios dito ni Balaam panalangin gipanalanginan na niya. Mao nang ang gusto niya usbon kay tunglo gid ang dadon ni Balaam dito. ipabaligtad ba? Pabaliktad. Mo na nga imbes ang Israel na gipasabot baliktaron kay Sabado. Oh, mo na kana. Ang gisulti diri Israel gipanalanginan gibalik ang gusto gyud sa badoon gyud. Na karon kini bang Israel Sabado ba ni Brad Rene unya kining Israel Sabado og kinsa nagtukod aning Israel nga matud pa nila og sa numeros 23-20 Sabado man na. Kanang Israel reverend mo kanang katawan sa Dios o ginuhubang nagtukod niya na. Sumala din sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 versikulo 10-24 ang gingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og magapamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang gagawin nga dapit. Og dili na babalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. 24 og ikaw nagtukod ya kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Busa ang Israel mga mahal mong tigpaminaw katawhan man sa Dios dili man na Sabado kay ang Sabado ang tao ipabantay nila sa sinugdanan. Na daw be kay di man nila gustong walaon kay padayon lagi kay panalanginan na di na dugay pangitag sitas nabitas. Kada bang Israel official ba na nga pangalan para sa katawhan sa Dios Brother Rome? O opisyal gyud kana rebre na tulo pagabasahon gining nakasulat sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 nagiingon dinhi.
ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imo ngalan. Oh, nakaron, mga mahal na mong tigpaminaw, kinsa may nakasultig tinuod kami o sila? Muna diha. Pag-ingog, Sabado ng 23-20 sa Numeros, nga gipanalanginan, ang Sabado na, di na usbon sa Dios, padayon na Sabado to. Karon kung balikan taning Marcos 2:27 mga mahal na mong tigpaminaw, di na pamatud-an na karon. Basahon ko pagbalik ang Marcos 2:27. Nag-ingon din mga mahal na mong tigpaminaw, mo tong gisubay na to kay nag-ingon mas Kristo, og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapaulay gibuhat alang sa tao, mo tong atong gisusi sa una. Gibuhat kay pabantayanan, pero pag abot na sa kang Kristo, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Unsa day na si Kristo sa adlaw ipapahulay, siya nay agalon ang adlaw ipapahulay na ilalom na sa iyang pagbuot. Busa sa panahon kang Kristo wala nay pagbantay sa adlaw ipapahulay. Klaro og sa mingon kanila ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao, ayaw paghunong kay padayon gina. Pero kang Kristo sa sumpay kama, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Dili na day ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Tanawa nga ipugos ninyo, ngita magsitas para ipapadayon. Numeros 23:20 di nabulyaso karon. Sa Bibliang Katoliko, Brad Makarayo, giunsa na pagkasulti kining Marcos 2:27-28. Niya, giingon dire sa pagpayag sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27-28. Giingon na pagsulti. O gunya miingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay, gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay, reverse lugar. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Oh, ang anak sa tao siya nay magbuot sa adlaw igpapahulay kay dili naman ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Sa una, ang tao gibuhat para sa adlaw ipapahulay kay ipagbantay man ka, pero sa panahon kang Kristo gibali na dili na ang tao para sa adlaw ipapahulay. Ang anak sa tao si Kristo mo'y magbuot ug unsay pagabuhaton niya sa adlaw ipapahulay. Kay siya may magbuot, basahon kong pagbuot ni Kristo, nga sa mga gusto, nasuko sila kang Kristo. Sa Juan, Kapitulo 9, versikulo 16, ingon ini ang atong mabasa, isugod ko lang sa versikulo 13, nagingon. O ngadto sa mga parisyo, ilang gidala ang tao nga kanadto buta, o adlaw kadto nga igpapulay sa ato pa Sabado, sa pagmasa ni Jesus sa lapok, o sa pagpabuka sa iyang mga mata. Ang mga parisyo, nangutan na kaniya pag-usab. Giunsa niya pagkakita, og siya mingon kanila, gihidiran lagi niya lapok ang akong mga mata, og ako nang hilamos, og unya nakakita na ako. Ang pipila sa mga parisyo mingon, katong tawana dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang punto, dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw ipapahulay. Kay bisan unsang bulaton sulod sa adlaw nga Sabado o adlaw ipapahulay, di man ka magbuhat. Daw kay nag-ayo man si Kristo, mga malamong tigpaminaw. Busa sila nakakita nga kadtong tawhana dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Para pagklaro ni Brad Rone sa Kristohanong katilingban, Brad Rone, kining giingon nga dili gikan si Kristo sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw ipapulay. Nakakita gid sila, ug nasayod gid sila kang Kristo nga wala magbantay sa adlaw ipapulay. Siyempre kani si Kristo, ang tao dili alang sa adlaw ipapulay. Pero sa una gibuhat ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Pero sa iyan ang panahon, ang tao dili na alang sa adlaw nga ipapahulay. Sa Kristohanong katilingban, kining may 16 na akong basahon pagsiguro, gingon na nga walay pagpanumbaling. Basahon ako. Pipila sa mga Parisiyo mingon dili gikan sa Dios. Kining tawhana si Kristo mo ilang gipasabot, kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Nagpanumbaling pa ba si Kristo o nagbantay mga malamong tigpaminaw? Wala na. Kay ngano man kining basahon sa buhat, si Lucas ang nagsulti niya na wala na o gipahigawas na sila niya ng kasuguan ni Moises. Busa
wa na sila manumbaling ang mga tinun-an ni Kristo kay si Kristo may nagtudlo kanila. Unsay priba, brother ni, sumala sa Biblia. Niya Reverend sumala din sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 39 ang gingon, og nga pinagi kaniya ang tanan nga nagatuo gipahigawas na gikan sa tanang butang, nga gikan nini ang kasuguan ni Moises wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. Tanawara, gitinaw nga nag-ingon og nga pinaagi kaniya kang Kristo man ang tanan nga nagatuo gipahigawas na gikan sa tanang mga butang nga gikan nini ang kasuguan ni Moises. Gipahigawas na sila niya na. Naon sa man tong kasuguan ni Moises? Gisulat sa bato nga papan. Unsay priba niya na, Brad Makarayo, nga katong kasuguan ni Moises. Gisulat sa bato nga papan, pero kung basa-basahon na, nangit-ngitan gyapon ang salabutan, kung balikon ka na, pagbasa ka ng kasuguan nga nasulat dito sa bato nga papan sa panahon kang Moises. Akong basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 15 sa SDA Bible. Og kung ang pag-alagad nga makamatay nga sinulat sa mga titik o gikulit diha sa bato, miabot nga inubanan sa maong himaya nga tungod ni ana ang mga Israelinhon dili arang makasudong sa naong ni Moises tungod sa kasanag niini. Bisan tuod kini nag-anam ra og kahanap, dili ba mulabaw pahinuon kamasanagon ang pag-alagad sa espiritu? Kay kun masanagon man gani ang pag-alagad sa hukom sa silot, labaw pagayod kaayo niini ang pagkamasanagon sa pag-alagad sa pagkamatarong. Sa pagkatinuod niining pagkabutanga, ang kaniadto may kasanag na wad-an na karon sa pagkamasanagon tungod ni adtong kasanag nga mulabaw panini. Kay kun masanagon man gani katong pag-alagad nga nagkahanap ra nan labi pang masanagon katong pag-alagad nga magapadayon busa tungod kay kami nakabaton man sa maong paglaom, giingon kami mga masaligon dili ingon kang Moises. Naatake na ang panahon kang Moises. Katong giingon ni Pablo nga nagkahanap na, giingon sa pagpahayag dili ingon kang Moises nga nagatap-tap sa iyang naong aron ang mga Israelinoon dili makakita sa pagkatapos sa nagkahanap nga kasanag niini apan ang ilang mga salabutan matud pa ni Apostol Pablo nangagahi kay bisan pahangtod niining mga adlaw karon sa magabasa sila sa daan nga pakigsaad katong kang Moises ang maong tap-tap nagpabilin gihapon sanglit kini makuha man lamang pinaagi kang Kristo diha na sila ang mga apostoles. Man si Apostol Pablo nga paghahayagan gid ka ni Kristo. Kristo ra gimukuha. Sa bersikulo 15, hangtod niining mga adlaw karon sa magabasa sila kang Moises ana ay tap-tap nga magalimi sa ilang mga una-una. Magabasa sila kang Moises sa basahon kang Moises. Hain man katong pagpamatod sa adlaw nga igpapulay nga nasulat sa papan nga bato nga makamatay. Muna mga mahal namong tigpaminaw, nawad-an na kana. Matod pa ni Apostol nga si Pablo. Na karon, busag ipahigawas na kita diha sa kasuguan ni Moises. Nahain man ang gisgutan nga kasuguan ni Moises nga gipahigawas na. Brad Rome, sumala sa Biblia. Inhiribirin atong pagbasahon na kasulat sa Malakyas sa iyang kapitulo 4, bersikulo 4 nagingon dinhi. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb, alang sa tibuok nga Israel, bisan ang kabalauran o ang mga tulumanon. Busa, kung magabasa di ay sila sa daan nga pakigsad katong nakasulat nga gipahigawas na sa kasuguan ni Moises, kining giingon nga sa sinugdan, hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises. Ang akong alagad, ningon siya ba? Nga akong gisugo dito kaniya sa Horeb. May gisugo ang Diyos dito kang Moises sa Horeb nga sa sinugdanan, hinumduman na, pero sa pag-abot kang Kristo, gipahigawas na kaniya ng kasuguan ni Moises. Unsa man itong dito sa Horeb nga kasuguan badrone nga gipahigawas na. Mao kadtong napulo kasugo gidawat ni Moises gikan sa Dios dito sa bukid sa Horeb. Mao ni ang priba kung pagabasahon sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 10-13. Gingon sa adlaw nga nagtindog ka sa tubangan ni Jehova nga imong Dios sa Horeb. Sa nagingon si Jehova kanako matud pa ni Moises, tigumon mo kanako ang katawhan
o papatalinghugon ko sila sa akong mga pulong aron sila magatuon sa pagkahadlo kanako sa tanang mga adlaw nga magakinabuhi sila sa ibabaw sa yuta nga magatudlo sila sa ilang mga kabataan. Nga kining isgotan dinhi nga matud pa nagtindog si Moises sa tubangan sa Dios dito sa Horeb, nga kining Horeb mao ni siya ang dapit din gidawat ni Moises ang napulo ka sugod niya sa bersikulo 13. Ug siya mipahayag kaninyo sa tugon nga yang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo ug yang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. O, kita mo na. Gipegos na ka di ay dito sa kasuguan nga gisugo sa Dios dito sa Horeb, kasuguan ni Moises nga ang napulo kasugo niya na usa sa ikaupat kasugo ang adlaw nga igpapahulay mga malamong tigpaminaw busa wala na ipapatuman sa panahon kang Kristo. Munang sa Marcos 2:27 nasaypan nila na pagkagamit oy kay di man tiwason pagbasa nagiwan og siya mingon kanila ang adlaw ay papulay gibuhat alang sa tao sa unang panahon, pero sa panahon ni Kristo dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay ngano man kay gipahigawas naman ka unsay dugang priba nga dili na gid diha ang kaluwasan mapaagi brad makarayo nga sa bag-o na gipaila ni Apostol Pablo ba nga dunay daan ug dunay bag-o brad makarayo nga ang bag-o dili na pagbantay sa adlaw ipapulay. Oh, duna. Gipahayag kay Pablo ang buhing pulong atong pagabasahon. Dunay giingon nga daan o gingon man bag-o diha sila sa bag-o wala sila sa daan. Unya katong naas daan klaro nga Sila. Oh, klaro nga sila si Moises o kini karon nga nagbantay lang gyud gyapon sa adlaw ipapahulay. Yeah, basahon nako sa ikaduhang Korinto 3 bersikulo 6 kama 15 ang akong pagabasahon sa ang buhing pulong giingon. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaan. Dili sa litra kundi dili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo ka sugo Busa kada ding daang pagi nga nagsulay sa pagtuman sa napulo ka sugo mo man ang ikapat ka sugo pagbantay sa adlaw ipapahulay mo nang giingon ni Pablo nga doon nagsulay daang sa daang paagi aron maluwas giingon din misangpot hinuon sa kamatayon apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. diha na day sila sa bag-ong paagi. Oh, diha na sila sa bag-ong paagi wala sa daan. Oh, kay ang daang paagi mao man tong pagpahigayon sa napulo ka sugo na sa bag-ong paagi tinod bagyod nga ang bag-ong paagi wala na sa pagbantay sa adlaw ipapulay brad makarayo. Klaro kay sinultian ni Pablo oy sa bersikulo 15 giingon. Oo, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo maoy paagi sa kaluwasan. Oh, ang napulo ka sugo nagtuo sila sa bag-o ng paagi wala na di ay katong ikaupat niya na nga adlaw nga igpapahulay. Unsay gingon ni Apostol Pablo kung ipadayon ka na nga wala na maday brad rin sumala sa payag ni Apostol Pablo nga ilang gihatag ang mga pangatarungan nga nangasayop na nun paggamit sa Numeros Kapitulo 23, versikulo 20. Aniya ang payag ni Apostol Pablo, Reverend, sumala din sa Efeso, Kapitulo 5, versikulo 6 ang gingon. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod nining mga butanga ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga tawo masupilon. Oh, dili daw ta patunto sa mga pangatarungan, mga mahal namong tigpaminaw nga walay hinungdan. Ngano man nga mawalay hinungdan. Kay ang Israel magipanalaginan sa nakasulat sa 23:20 sa Numeros, ignog Sabado na. O, nakita na to na. Nakaroon. Dugang pahayag niya na, Brad Rone, ang pagpatinaw kung basahon tong nakasulat ka ganina sa 9:16 sa Kristohanong Katilingban, wala naman manumbaling. Ang mga tinun-an ni Kristo ba, wala po'y pagpanumbaling ba niya na, brother ni? Wala kay lisod man pod nga ang ilang agalon nga si Kristo walay pagpanumbaling na silang mga tinunan nanumbaling. Busa gipahayag ni Pablo tungod kay si Kristo wala man manumbaling sa adlang ipapulay siya pod nagaawhag sa iyang mga isig kamagtuto diha nga dili na sila mabalaka o doon na may magsaway kanila sa lang wala na ipagpanumbaling. Basahon kong sulat ni Pablo dinis Colosas Kapitulo 2 versikulo 16 sa Kristohanong Katilingban mga kaigsunan nga Biblia gingon dinhi sa pagbayad. Ayaw tugot matud pa ni Pablo. Nga sawayon mo tungod sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay.
Dabi kami ngumana sila. Kanang nakasulat sa Colosas 2:16 nga wa sila manumbalik. Ceremonial law man na kay nabahin man daw kuno yearly Sabbath pagbantay sa igpapaulay nga tinuig og kaning gitawag og monthly Sabbath binulan nga pagpaulay. Pero ang 7th day Sabbath nga ikapito nga adlaw sa semana Sabado weekly. Weekly wa na maunay gipasabot daw nga ceremonial law na. Kusog ra ba mo gamit ining pastor sa Badista nga si Mitchell Bindilio niya. Iya ra bang isuporta ang ilang libro nga 70 Adventist Believe nga ang Colossus 2:16 ceremonial law ang gihunong. Niya sa Colossus 2:16 lang gyapon nga verse mga kaigsunan. Sa easy to read nga Biblia nako pagabasahon. Easy to read version. Dili na kini siya lisod kay easy to read na guni siya nga verse sa Biblia. Gitun-aw gid mi gingon. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration on Sabbath days. Sa footnote, ninining mo nga bersikulo, Sabbath day. The 7th day of the week was a religious day for the Jews. Gitinaw Reverend, nga kini ang Colossus 2:16, kung dito sa footnote sa easy to read, na gini nasunod sa 7th day of the week. Di klaro na sa ubang hubad ng Colossus 2:16 bad makaroy sa Biblia ang Katoliko nga Tagalog yun sana na pagkasulti pabantayon bata yan ang ikapitong adlaw nasaypan nila nag ceremonial na Giingon, kaya tuwag na kayong pagsakop sa anuman tuntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Huwag na kayong papasakop, magpasakop ka na mga kaigsonan. Busa sa panahon kang Kristo, katong Marcos 2:27, nga balikan nato nga nasaypan nila para nila kay sila may nag-drive, murag adto sa kagustuhan nila pero sa kagustuhan sa Dios sa interpretasyon sa Biblia Samaras Numeros 23:20 ang ilang pagsabot. Og siya mingon kanila ang adlaw nga igpapaulay gibuhat alang sa tawo men siya da lagi gibuhat na sa kanang adlaw igpapaulay sa tawo pero ningos Kristo dili ang tao alang sa adlaw igpapaulay di wala na. Busa gani, nining Biblia mga mahal mong tigpaminaw nga gitawag niyo New Testament Pinoy version. Giingog Pinoy version kay Tagalog sagol English kay Pinoy version man. Sa unang Korinto 9:20 ngadto 21 ingon ni Apostol Pablo, pag ang mga Diyos ang kasama ko, ingon ni Apostol Pablo, nagiging parang Diyo ako para maniwala sila. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moises, sinusunod ko ito pagkasama ko sila para madala ko sila kay Christ. Ganon din pagkasama ko ang mga Gentiles. Parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law para makonvince ko sila. Hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos. Actually, batas ni Christ ang sinusunod ko. Kung saan ay gisunod niya? Batas ni Christ. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moises, sinusunod ko ito. Pagkasama ko sila, nagpakarong ingon siyang gisunod niya para iyang madala kay sama. Dugay na, sultihan niya nga, batas na ta ni Kristo, sa kasubuan na ni Kristo, wala na ang adlaw igpapalay. Iabot na mga oras, sa ngalan na lamang, sabong magtutudlo, Master Tomas, di yun yung sinyo, kanyang inyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan usab sa mga kauban nga Ebanghilista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rini Telebrico. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. O ginusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayong hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.